Guys, ay Diyos ko guys, mga amigas, amigos, galisod jud ko sa mudyo, parte jung lisuda, ning answer, ani akong anak, tigpaminaw sa akong mga gibasa, unya day, kay balo ba mo? Kapoy baya sigig basa, basa buntag, udto hapon, ha? Unya kay balo mo, ang akong anak, tigpaminaw ra ako, sigig basa. Sa tanawang mga module na daghan kayo na kung anak kahigdaw diha o na pa isang anak na sige rag ngiit unya nakalimot ako maligo ko ako nakaibawa pa kahugas may kahugas o plato gaaway na ang mga kaldero mga plato ang mga kaldero namo mga itom makaayo mura itong pa sa negra og negro. Ha? Kay mo guys. Akong mga anak, sige atubag sa module. Wa na may katrabaho. Ang mata na ho, dagko na kayo ang aibag. Diyos ko, sao naman ni day, mga Diyos ko day. Sige naman tag-answer, ani. Tabangi ko, anak. Di bitaw day, tinuod bitaw no, kay kalisod jud ta kaayo ang lipstick ron ha astang tarongon aron gwapa pag tagay nagmay ba bisag upat maligo okay sige tag kanang tawag ani lakaw kay naa pa ko giadto gihatod og module sa akong mga kanang mga anak ha kay ba pila kong anak tulo ra man pod ay ayo pa dokol dore adto ka sayo kay nako ga video ko diya karon naglipstick ra ko bisag pa ta maligo mga di ba guys Ato dito anak ma. hoy pag-subscribe sa mo amiga ha mga amigo kay kanang kailangan ko ng kwarta ron kanang ko kalisod jud mi ron kay mopalit kog cellphone kay akong cellphone sig module kagang na intawon manghuwam pa ko sa silingan Ginoo nya akong cellphone naglag nya mag-research ko nya karon mag-research maglag siya nasungot ko intawon sakit na akong mata oy day mga sis kay ka na ako cellphone katungo pa'y covid siguro tago ako cellphone touch screen yun day ha sus kay adto ko sa market yung palit kong itlog pagpalit ng itlog hong itago akong cellphone sa akong bulsa lawom kaayo to ha kay lagi hapit ang module sus kay karon gikawat siya day sis ko na ko'y pang cellphone sa una lang ni kay mag module ra ba nya karon kanang hilak jud ko adto nya karon duha ka semana jud kong na wa jud na ho makalimti tong akong cellphone kay tinatag ra ba to sa akong igsuon unya karon kay sa una ni module sige lang paghuwam ko sa ako ang silingan unya nang ko cellphone are naglaglag ako ang tuso na lang ni kay saon man wa tay choice jud guys please subscribe my YouTube video ha mga guys ay kabisaya dito ani uy saon na lang ni gagubot jud ng akong balay tan-awa naade ha wa pa mi kahipos kana bye guys hope na kanang magustuhan ninyo ang aking YouTube and bye subscribe like